Nanggawa sa kalsada ang libuan ka mga Sugbuanon kagahapon nga hugot nga misupak sa halapad nga korupsyon sa katilingban. Pinaagi sa mga protesta nga gihimo. Usa sa nangunay sa kalihukan ang Simbahang Katoliko sa Sugbo. Ano ang report ni Nico Sereno? Domingo sa buntag naglihok protesta sa Colon Street ang mga sakop sa mga militanteng pundok o ubang advocacy groups. Hugot nilang gikondinar ang korupsyon sa nasod ug misunog pa og mga effigy timaan sa kasuko sa mga tao. Dapat hunungon ang pagpangurakot sa gobyerno, hilabi na nga nakita nato karon nga nagsinati og bagyo, linog ug paday nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Si Buanon karon nagpakabana na, labi na sa grabing kinawatay karon. Mahiya naman sila. Sa pagkahapon ang kalihukan sa Simbahang Katoliko nga gisugdan og santos nga misa sa Basilica del Santo Niño. Daghan ang wakna sa kamatuoran. Naguba pa tayo ang binayahan. We have a badly damaged environment. Grabe ang korupsyon. Naghinubra ang kalaog o kahapo. Lalo, tungod kay nawala ang Diyos sa kinabuhi sa daghang mga tao. Pagkahuman gihimo ang Peace March nga mitadla sa Osmeña Boulevard. Gipangunayan mismo sa Arsobispo ang marcha kundiin gibanabana sa mga otoridad moabot sa 10,000 ang misalmot. Sa Fuente Osmeña na nagkatapok sa programa nga gitambungan usab sa mga leaders o representante sa ubang relihiyon. Isip paghiusa sa panawagan, nagpinirmahay og Unified Declaration pagkondinar niini ug paghimo og mga lakang aron kalikayan ang pagpangurakot sa katilingban. Kining corruption is nala na kayo. Di na pwede nga mahilom ta. Sa mga kurakot, ako mangutana, when was the last time you cried for your people? Doon na pa ba mo'y kasing-kasing? Doon na pa ba mo'y konsensya? Doon na pa ba mo'y ginoo? Basin doon na pa'y gamay nga kaayo nga nahibilin sa inyohang kasing-kasing. Ako karon mga liupo ninyo. Samtang gihulagway sa kapulisan, generally peaceful ang makalihukan kontra korupsyon kagahapon sa Tibok Central Visayas. Generally peaceful yung ating ginunita na Bonifacio Day, ganun din sa yung trillion peso march. Nagkahiusasab ang mga progresibong grupo o kadagkuan sa simbahan sa Dumaguete City aron ipalanog ang tingog batok sa korupsyon. Panawagan sa cause-oriented groups, munaog na sa pwesto ang presidente o vice-presidente. Apil sab ang mga progresibong grupo sa Tacloban City nga misalmot sa anti-corruption rally. Samtang gipahigayon ang rally, higpit sab ang pagbantay sa kapulisan aron masigurong malinaw ang kalihukan. Uban ni Godfrey Relien ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.